Kanimo lang ako magasimba. Gamhanan mo puno sa grasya. Tinig sa bayan, mga butang ning kalibutan. Alagaran ka, kanimo lang ako magasalig. Sa ngalan mo ako magasangpi. Dilig sa bayan, mga butang ning kalibutan. Alagaran ka, sa ngalan mo, Isus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Isus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangkit ko, anak ka, anak ka. Kanimo lang ako magasimba. Gamhanan mo puno ka sa grasya. Dilig sa bayan, mga butang ning kalibutan. Alagaran ka, sa ngalan mo, Isus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Isus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Kay sa ngalan mo, Isus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Isus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangkit ko, anak ka, anak ka. Daghan sa mga tao nag-ingon nga dili importante kung unsay imong gituohan, basta buutan lang ka, basta manggihatagon lang ka sa ubang tao, or basta naa kay nindot nga nabuhat atubangan sa mga tao. Bisan pag unsay imong gituohan, nituo ba ka Ginoo or wa ka mituo Ginoo, dili na siya importante, basta nakatabang ka sa ubang tao. Atong tan-awon diri, tinuod ba ni siya nga istorya? Tinuod ba nga mas or okay lang nga tawgon kag buutan, matarong, matinud-anon, matinumanon, and then wala nila gitan-aw kung unsay imong gituohan. Isip mga Kristohanon o sa mga tao nga naay Ginoo sa ilang kinabuhi or sa mga tao nga nakailas sa Ginoo. Akong pangutana,
importante ba gayo di ay kung unsa ang atong gituuhan? Or mas importante kung kinsa ta atubangan sa tao kumpara kung kinsa ta atubangan sa Ginoo. Niini nga atong mensahe karon, nagapadayon kita sa ato ang series diri sa libro sa Roma. Ang dinaan na kita sa kinalasan nga mensahe ni Pablo diri sa kapitulo 16 bersikulo 17 hantod sa 27. So if naamoy Biblia diha, palihog abli diha sa Roma kapitulo 16 bersikulo 17 hantod sa 27. Ang pulong sa Dios nagaingon, hangyoon ko kamo, mga igsoon, nga magbantay og maglikay kamo ni adtong mga tao nga mubahin-bahin og musamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat ni ining mga butanga, wala magalagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos og salabutan pinaagi sa matahom nilang mga pulong og pag-ulog-ulog. Nalipay ako tungod kaninyo kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalam kamo sa mga maayong butang apan inosente bahin sa daotan. Ug unya ang Dios nga tinubdan sa pakigdait mubuntog ni Satanas pinaagi kaninyo. Mag-uban unta kaninyo ang grasya sa atong Ginoong Hesus. Nangumusta kaninyo si Timoteo, ang akong katabang, ingon man si Lucio, si Jason o si Sosipatro, nga mga Hudiyo sama kanako. Ako si Tercio, ang gipasulat niini, nangumusta usab kaninyo, ingon nga inyong isig ka magtotoo. Si Gayo, nga midawat kanako, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtotoo, nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tesorero sa syudad og ang atong igsuon nga si Kwarto. Daygo na to ang Dios kay makahimo siya paglig-on kaninyo sumala sa maayong balita nga akong giwali nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dugayng panahon apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta o gibutiyag kini ngadto sa tanang kanasuran tungod sa mando sa walay katapusang Dios aron ang tanan mutuo og mutuman. Kinalasan nga bersikulo, himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang pulong. Niini nga mensahe ato makita diri nga mayunta nga ang pangutana, importante ba kung unsa ang atong gituuhan? Then tubago na to siya nga, yes. Tinuod nga importante kayo ang atong gituuhan. Samar po na siya sa usa ka tawo nga nasakit. Importante ba kung unsa nga tambal ang iyang giinom? Lisod pod kayo labad yang ulo tapos iyang giinom nga tambal is para sa tiyan. So, baliktad na mura tag moingon naglabad na og tiyan. Kung ato siyang tan-awon diri, importante kayong atong gituuhan tungod kay kung unsa ang atong gituuhan or unsa ang atong pagtuo, mahisusama usab kita niini. Laktod nga pagasulti, ang atong pagkatao mahimong kinsa kita pinaagi og nakabasi kung unsa ang ato ang pagtuo or atong gituuhan. Kung moingon tag nituo ka sa Ginoo, then dapat ang atong pagkinabuhi isip mga tao is nagkinabuhi kita nga mituo ta sa Dios. If maingon nga diin dagan sa mga tao wala mituo Ginoo, then dagan sa mga tao is nagkinabuhi nga walay Ginoo. Apan subo kay pamalandungon tungod kay dagan sa mga tao nga miila nga naay Ginoo or moingon tag daghan sa mga tao or mga Kristohanon nga naay Ginoo pero ang ilahang pagkinabuhi murag walay Ginoo. Atong sabton nga diin ang ilang kinabuhi usahay dili makita ang Dios sa ilang kinabuhi, sa ilang pamilya, sa ilang nilihukan, sinultihan, sa batasan, sa panghuna-huna, murag walay Ginoo. So mao ni siya ang dako kaayo nga
challenge sa matag usa, dako kayo nga hagit sa matag usa nga kinahanglan natong sagubangon ug kinahanglan natong kuptan sa pagsulti nato nga kita nakaila og naay Dios sa atong kinabuhi. Dapat sa atong sinultihan hunahunag binuhatan atong mapakita og madipinsahan nga kita naay Dios sa atong kinabuhi. Mao nang si Pablo niini nga punto, niini nga bersikulo sa bersikulo 17 atong makita diri nga diin gikan sa gugma sa asulti ni Pablo, niingon siya, hangyoon ko kamo, mga igsoon, nga unsa, magbantay ug maglikay kamo ni adto mga tao nga mubahin-bahin ug musamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Ato makita diri ang giingon ni Pablo, una nga diin magbantay. Panduha, ningon siya nga maglikay. Mo'y itag magbantay is dagan magud sa mga Kristohanon tungod kay unang nga batasan nga atong maobserbaran, especially sa mga Kristohanon nga dugay na kaning batasan nga luwas na bitaw ko okay lang. Murabag usahay mo adto lang tag Domingo tungod kay unsa na siya maminaw tas pulong sa Ginoo or magpa-attendance. Ato makita diri nga dagan sa mga Kristohanon usahay walay basa-basa og Biblia. Adin unsaon man nato pagbantay sa mga sayop nga sinultihan or pagtulunan or sayop nga mga wali ngadto sa gawas if kita mismo is dili ta mo basa og Biblia. Ay mga Kristohanon nga dili na magampo. Unsaon man nato pagpakigbisog sa attack ni Satanas if kita mismo is wala tay panahon nga magiistorya sa Ginoo. Nindot kayo ang relasyon sa tao o sa Dios kung kita mismo is kabalo muduol sa Ginoo ug mag-istorya sa iyaha. Mao siya importante kayo ang pagampo sa mga Kristohanon. Mao ningon si Pablo nga diin magbantay kita. Magbantay ganita, it means nga diin mga Kristohanon. Dili mingon nga Kristohanon ng taog Domingo tapos Lunes ug Sabado is dili na ta Kristohanon. Magbantay kita kung unsa man ang atong gibasa. Makaayo ba ni siya? Unsa man ang atong gibasa sa mga libro? Unsa man ni siya, nag-promote ba ni siya mahitungod sa Ginoo or di ba nag-promote nga diin mapalayo ta sa Ginoo? Magbantay kita sa ato ang mga gipangtan-aw nga mga salida, mga movies, especially mga wali. Unsa man ang atong dungog, unsa man ang atong nakita? Nag-promote ba ni siya or nakabahin ba ni siya nga diin mapalig-on ang atong pagtuo diha sa Ginoo o di ba mapalayo kita sa Dios? Muna nga diin, magbantay kita. Tungod kay sa bersikulo 17 ug bersikulo 18, do ato makita diri nga kaning mga tawhana, ilang dalhon ang ngalan sa Ginoo. Kusog kay ni sila mo encourage, kusog kay ni sila mo dasig sa mga tawo nga nangaluya. Kusog kay ni sila mo tabang. Pero atong bantayan diri nga diin, niingon si Pablo, magbantay kamo ug maglikay kamo niining mga tawhana. Kay kining mga tawhana sa bersikulo 17, mao kini mo bahin-bahin og musamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Ningon si Pablo, pagtulunan nga inyong nadawat, laktod nga pagasulti, si Pablong daan nanay gisulti sa ilaha. Mao ni siya ang pagtulunan nga gikan sa Biblia. Kamatuoran nga gikan sa pulong sa Dios. Kamatuoran nga diin agikan ni Kristo nga diin gigamit si Pablo sa pagsulti niini mga tawhana. Unang nahimo sila nga mga Kristohanon. Ningon si Pablo nga diin pagbantay kamo niini mga tawhana. Tungod kay sila mismo mo'y unang musupak sa pagtulunan nga inyong nadawat ng daan. Kung unsa may inyong nasabtan mahitungod sa kung kinsa ang Dios sa inyong kinabuhi ug sa inyong pagka-Kristohanon, kani mga tawhana is kusog kaayo ni sila mo tuis nga tan-aw nimo okay lang. Nga diin makadungog ka sa mga wali sa uban, makadungog ka sa uban nga mga inspirational speaker, makaingon kang grabe kanindot ato eh. Grabe ang akong espiritu murag puno kaayo. Murag ko gibayaw, murag ko naibtan og tunok something nana. Ato makita diri nga din dili tanan nindot musulti gikan sa pulong sa Dios. Ato makita diri ningon si Pablo, pagbantay ug paglikay. Importante kaayo ni siya tungod kay sa ingon si Pablo og sa pulong sa Dios
nga diin anaa na kamoy nadawat na pagtulunan. Mga kamatuoran nga gikan sa Biblia. Mga kamatuoran nga kamatuoran nga gikan sa Dios. Mo na pagbantay kamo. Importante kayo ang atong gituuhan. Tungod kay ang atong gituuhan sama kini siya sa doktor. Muintag ang doktor gani, if naay mga masakiton, if naay mga pasyente, syempre ang iyang ihatag nga tambal or iyang ihatag nga resita sa maong tambal is katong sakto nga tambal para sa maong sakit sa pasyente. Tungod kay if doktor siya tapos magpataka siya hatag og reseta sa tambal, di nato siyang tawagan og unsa man siya, false doctor or sayop nga doktor or quack doctor or conductor. Ato makita diri nga importante kayo kung unsa ang atong gituuhan. Tungod kay kini makahimo kung kinsa kita sa atong kaugalingon. Sama sa maong doktor nga diin sakto dapat ang iyahang resita nga ihatag sa mga pasyente para unsa man, para makabaton siya sa total nga kaayuhan sa iyang kinabuhi. Kita, mga Kristohanon, nakadawat kita mahitungod sa kamatuoran gikan sa Dios. Og importante pud kayo nga kita mismo kabalo mosabot ug kabalo mangita sa maong kamatuoran. Nga diin makabantay kita if mao ba kani ang kamatuoran nga gisulti ngadto sa uban, if makaayo ba kini sa ako, if makaayo ba kini sa akong relasyon sa Dios, samtang naminaw ka sa sulti sa uban, atong i-evaluate if sakto ba kini. And then kita pod mismo magbantay kita kung unsa ang atong isulti ngadto sa uban. Tungod kay kita nag-require or moingon tag dapat ang atong isulti mao ang kamatuoran nga gikan sa Biblia, kamatuoran nga diin gikan sa Dios. Dapat nga diin sama sa doktor sakto ang resita o di ba sakto ang atong pagtulon-an nga ikahatag sa uban. Ngano man, tungod kay kung unsa ang atong gisulti, ato ipasabot sa tao kung asa sila padulong. Either padulong ba sila ngadto sa langit o di ba padulong sila didto sa impyerno. Muna importante kayo kung unsa man ang atong isulti ngadto sa uban. And then siguro mo ingon nga din, Pastor, murag careful siguro ko ni ana, so ang akong buhaton di na lang ko mosulti. Which is lisod pud kay na siya. Tungod kay atong makita sa bersikulo 18, di ba ningon kag dili na lang ko mosulti. Makita nato sa bersikulo 18 ang pipila ka mga batasan sa katong mga tawo nga diin naghatag og kasamok o magbahin-bahin kaninyo. Ningon ang bersikulo 18. Kay ang nabuhat ni ining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundi sa ila lamang kaugalingong kahakog. Sa ila lamang kaugalingong kahakog. Akong ganahan ko sa English nga version niini tungod kay iyang gigamit nga kaugalingong kahakog is giuna-una lamang nila kung unsa ang naas ilang tiyan. Or giuna-una lamang nila ang ilahang kagutom. Kung ato siyang makita diri, kani mga tawhana, tinuod nga nagsulti sila mahitungod sa nagsulti sila mahitungod sa mga nindot nga pagtulunan para sa mga tao. O di ba kamo insert sila, nagsulti sila mahitungod sa ngalan sa Ginoo, pero sa kinalasan is ilang tuison ang kinabuhi sa tao. Unsa man ang ilang batasan? Ilang batasan, naghuna-huna lamang sila sa ilang kaugalingon. Instead nga atong tabangan ng ubang tao, nga diin makakita sa kamatuoran. Pero kani mga tawhana is bahalag magbahin-bahin, bahalag makasamok mi sa inyo ha. Basta amo alang matagbaw ang among kaugalingong kagustuhan. Basta ang amo alang matagbaw ang among kaugalingong kahakog. And then kumingon kita nga diin, Pastor, dili lang siguro ko musulti tungod kay careful pud ko nga diin basin ang uban. Basin sayo pang ako masulti tapos ang uban is malayo na nun sa Ginoo. If ingon ana man gani na prinsipyo, dinindot ka na siya nga din kita mismo if naka-evaluate kita nga mahadlok ta nga din sayop ang atong isulti sa uban. Di ba mas nindot kaayo na siya nga pagbati nga diin mas musamot na noon kita muduol sa Ginoo, mubasa sa pulong sa Dios para kita musulti sa uban nga di na ta mahadlok nga masayop kita. Mahadlok tang masayop musulti sa uban tungod kay una sa tanan siguro wala tay basa-basa sa Biblia. Mahadlok ta musulti sa uban tungod kay
una sa tanan is wala siguro tay ampo-ampo nga di nindot og init ang atong relasyon sa Ginoo. Pastor, dili lang siguro ko musulti sa uban. I mean, wala na siya kalahian sa mga tao nga nagunauna sa ilang kaugalingon. Dili ka musulti sa uban, tungod kay, unsa may mong ginauna? Siyempre, ang atong kaugalingon. Nagunahuna kita nga mahadlok ta masayop. Nagunahuna kita mo ingon ta, Pastor, dili man sa ingon ana, mahadlok lang siguro ko nga ang uban mapalayo sa Ginoo. I mean, mas mosamot sila palayo sa Ginoo if kita mismo dili musulti. Kita mismo may nasayod sa kamatuoran. Kita ang nasayod sa pulong sa Dios. Kita dapat ang musulti. Ang mga tao na noon, nga din wala nasayod sa kamatuoran, kani mga tawhan na sa versikulo 17 ug 18, sila ang mga tao nga din wala nasayod sa kamatuoran. O di ba ka nasayod sila sa kamatuoran pero ganahan sila nga motuoy sa kamatuoran. Sila na noon mismo ang atong tugutan nga din musulti sa ubang tao? Dili dapat. Kita mo inasayod sa kamatuoran, kita dapat ang musanta og musulti sa kamatuoran ngadto sa ubang tao. If na may mga tao nga nituoy sa kamatuoran, if nagtrabaho sila, din ato mga Kristohanon dapat double time ta. Para atong matabangan o mapalig-on ang pagtuo sa ubang Kristohanon, especially sa ato ang kinabuhi. Muna magbantay kita sa mga Kristohanon nga naa karon, especially niini nga pandemic. Nga din usahay wala tay physical nga fellowship. Magbantay kita tungod kay unsa man ang mga wali nga atong ipang tan-aw online. Magbantay kita. Tinuod ba ni siya nga diin kaning tawhana is nag-alagad sa Ginoo, o di ba kaning tawhana is naguna-una sa iyang kaugalingon. Magtanaw kita o magbantay kita kaning mabasa nato ang mga quotes sa Facebook o kaning sa Twitter or sa bisan asa nga mga unsa man ang ato makita, wherein ato makita nga din nindot man ang ilahang nga mensahe. Muyuntag nindot man. Apan atong siyang tan-awon, anaa ba ang Ginoo na involved or kabahin sa mao nga istorya? O di ba ka iya lang gi-focus ang kaayuhan sa tao pero wala ang Ginoo? Sa maragon na niini nga hapit na nga Pasko. Tapos naikanta nga All I Need This Christmas is You. Kinsam ni siya, All I Need This Christmas is You. Kung ato siyang sabton nga mensahe, daw nindot man siya regarding sa mga OFW nga gimingaw sa ilahang mga kapare sa kinabuhi or sa ilang mga anak, All I Need This Christmas is You. Pero ato siyang sabton sa pinakadako nga picture. Atong apilon ang Ginoo. Ang kanibang sa pagsulti nimo niini or kanibang nga sentence, All I Need This Christmas is You, nga di na akong gikinahanglan niini nga Pasko, ikaw lamang ay ko na gi-address ni sa Ginoo. Dili, sa tao ni siya gi-address. Tapos maingon ta nga ang akong gikinahanglan niini nga Pasko, ikaw lamang tao, which is walay labot ang Ginoo. Ato makita diri nga diin daghan kayo ang bantayanan nga mga quotes or mga istorya nga naa sa online. Mao nang magbantay o bantay kita. Tungod kay daghan sa mga istorya or mga post nga nas Facebook, tinuod man nga nindot kayo nga mga post, pero atong bantayon na apil ba ang Ginoo or wala. Tungod kay usahay man gud na nindot nga post sa Facebook, nga quotation sa Facebook, pislit din ta sa share. Tapos naa na si mohang wall. O di ba ka na nindot nga istorya nga imong nadungog sa uban. And then tan-aw nimo natandog ka. Ay mo dahin ang kuhaon, tapos isulti po mo sa uban. Pero ato siyang tanawon ba? Tinuod ba nga naapil ang Ginoo or wala? Importante kay ni siya sa atong kinabuhi. Importante kay ni siya. Ngao na nga din atong bantayan, especially nga diin niining bersikulo 18, nga diin kani mga tawhana nagserbisyo sa ilang kaugalingon ug dili serbisyo para sa Ginoo. Ug hinaot pud unta nga ato pong makita ang ubang tawo nga nagsulti sa pulong sa Ginoo. Nagsulti ba sila mahitungod sa pulong sa Dios or nagsulti sila mahitungod sa ilang kaugalingon? Nga diin sa bersikulo 19, nalipay ako tungod kaninyo, kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalamon kamo sa mga maayong butang, apan inosente bahin sa dautan. Wa nagpasabot si Pablo nga diin inosente ta mahitungod sa mga dautan, nga diin wa jud ta kabalo sa maong dautan. Ang gusto ipasabot ni Pablo nga diin anaa ka mo nagkinabuhi sa pagkamatarong ug wala sa pagkadautan. Nga diin kung nasabtan nato
nga mao ni siya ang dautan nga naa sa imong kilid, mao ni siya ang dautan nga naa sa imong atubangan. Dili na ka mo duol pa ni ana, inosente ka, it means wala kay labot para ni ana, dili ka magkinabuhi diha sa pagkadautan. Munang inosente ka, wala kay labot, wala ka na apil diha. Tungod kay apil na ka sa pamilya sa Dios, apil ka sa kamatuoran nga imong nadawat gikan sa Dios, ug wala na kay apil, inosente ka sa dautan. Wala kay labot diha. Dili na kakabahin sa pagbuhat og dautan. Tungod kay kabahin ka na sa pagbuhat sa kamatuoran. Ug hinaot nga mao ni siya ang atong makita. Nga diin, ningon ang pulong sa Ginoo, ug unya ang Dios nga tinubdan sa pakigdait, mubuntog ni Satanas pinaagi ka ninyo. Di ba ningon ta sa bersikulo 19, nga din wala nakakabahin sa pagbuhat og dautan. Inosente ka sa pagkadautan. Sa bersikulo 20, insay giingon sa Dios, ang Dios nga tinubdan sa kalinaw, ang Dios nga tinubdan sa pakigdait, mubuntog ni Satanas pinaagi ka ninyo. Tungod kay wala na kamoy labot, wala na mo, dili na mo kabahin sa pagkadautan. Ang inyong gibuhat is pagsulti sa kamatuoran, which is, unsa man, ang mga tao na butahan sa kamatuoran, ang mga tao gibutahan ni Satanas sa pagbuhat og dautan. Nga mo yung tag, ang mga tao, daghan sa mga tao nahimo nga ang pagbuhat og dautan, mao ang ilang kalipay. Apan kita mga Kristohanon nga naay relasyon sa Dios, mga tinuod nga tao nga naay Dios sa ilang kinabuhi, atong isulti ang kamatuoran nga diin pinaagi kanato mabuntog ang binuhatan ni Satanas. Nga diin atong ipaabli sa mga tao ang kamatuoran, ang dakong gugma, grasya gikan sa Dios. Atong tabangan ang mga tao nga makamata sila sa kamatuoran. Makamata sila gikan sa gapos ning Satanas. O pinaagi kanato ang gigamit sa Dios. Mabuntog ang buluhaton ni Satanas. O hinaot nga din ikaw nga naminaw karon, willing ka magpagamit sa Dios sa imong kinabuhi. Willing ka magpagamit sa Dios bisan pa niini nga pandemic. Isulti ang kamatuoran ngadto sa ubang tao, ayaw pagduha-duha. Tungod kay imong gisulti ang kamatuoran gikan sa Dios ug dili ni siya bakak nga gikan ni bisan kinsa. Nga diin mag-uban kaninyo ang grasya sa atong Ginoong Dios. Ato makita dire sa imong pagsulti, pakigbatok sa mga buluhaton ni Satanas nga din atong isulti ang kamatuoran. Dili ta mabalaka tungod kay ang Dios naguban kanato. Ayaw kahadlok sa pagsulti sa kamatuoran. Mao nga hinaot sa matag usa nga naminaw karon. Andam kita magpagamit sa Dios sa atong kinabuhi. Ingon si Pablo, buhi man ako or patay, magpagamit ako sa Ginoo. Ato makita dire sa bersikulo 21 hantod sa bersikulo 24. Kani mga tao, di ba niingon ta sa bersikulo 20 nga din, ang Dios, ang grasya sa Dios maguban kaninyo. Bersikulo 21 o 24, hantod sa 24, dire ato makita ang mga tao which is nagunauna pod sa inyo ha, o nagunauna sa mga Kristohanon nga naa dire sa Roma. Nga diin, sa bersikulo 1 hantod sa 16, sa kapitulo 16 sa maong kapitulo, ato makita dire ang mga pangumusta sa pipila ka mga Kristohanon katong giwali nato niagi nga Domingo nga diin dapat magtinabangay kita, dapat mga Kristohanon is magampo kita sa matag usa, isip usa lamang kita ka pamilya, isip usa lamang kita sa lawas ni Kristo. Mao ni siya dapat ang atong buhaton, mangumustahay kita, magtinabangay kita, if naay mga naluyang nga mga Kristohanon atong bisitahon, atong kumustahon, kamusta naman ka, unsa may problema nimo, unsa may matabang nako, dapat ingon ani nga kasing-kasing ang naa sa mga Kristohanon. Ug mao na sa atong pagpadayon diri sa bersikulo 21 hantod sa 24, nagingon ang pulong sa Ginoo, nangumusta kaninyo si Timoteo, ang akong katabang, ingon man si Lucio, si Jason, og si Sosipatro, og sa mga Hudiyo sama kanako. Nangamusta sila sa inyo ha. Nga diin sa inyohang pakigbatok sa buluhaton ni Satanas, wala ka mo nag-inusara. Ana ay mga kaigsuonan ninyo nga diin naghuna-huna nangumusta, kumusta man mo sa inyong pagtuo. Nga diin sa bersikulo 22, ako si Tercio, ang gipasulat niini, nangumusta usab ako kaninyo, ingon nga inyong isig ka magtotoo, si Gayo nga midawat kanako, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtotoo, nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tesorero sa syudad, o ang atong igsuon nga si Kwarto, nangumusta usab kaninyo. Sa mga Kristohano nga naa sa Roma, sa gisulatan ni Pablo, niingon siya sa bersikulo 19, nga nalipay ako tungod kay nadungog nako ang inyong pagkabuutan, ang inyong
matinumanon sa sugo sa Dios. Bisan pa kung mobalik ta sa duha nga bersikulo 17 ug 18, bisan pa dagan sa mga tao nga diin nagsulti mahitungod sa nindot kayo nga mga pagtulunan apan ang ilang giserbisyo, ang ilang kaugalingon ug dili ang Dios nga diin ilang gusto nga diin bahin-bahinon kamo nga diin magsamok noon sila sa pamilya sa mga magtotoo. Ilang gisamok. Apan ako nadungog, niingon si Pablo, nadungog na ko nga diin, nagmatinumanon kamo sa Dios. Ug mao na nga diin, ang pipila sa ato mga kaigsuunan, nga diin sila Timoteo, si Tercio, si Jason, si Patro, si Cuarto, si Gayo, nangumusta sa inyo ha? Kumusta naman mo? Okay ra ba mo? Unsa may matabang sa ato mga Kristohanon? Nagampo sila para sa inyo ha? Padayon kamo sa inyong pagpangalagad. Muna siyang gusto ipasabot ni Pablo, nga diin wala kamo nag-inusara. Ana ay pipila sa inyong mga kaigsuunan. Isig ka magtotoo, ana adire, nangumusta kung unsa naman ang inyong kahimtang. Hinaot sama pod niini ang ato ang nga batasan, especially niini nga pandemic. Nasayod kita nga diin dagan sa mga Kristohanon, isig ka magtotoo. Ato ang mga kaigsuunan diha ni Kristo. Niini nga pandemic daghan kayo ang mga nagkalisod. Unsa man ang sa imuha ang dapat mong matabang para sa ilaha? Mangumusta ba ta? Yes, apil na siya. Mangumusta kita kanila, kumusta naman sila? Basin naglisod ni jud sila. Dagan sa mga Kristohanon is naglisod jud. Unsa man imuhang ma-extend nga tabang para sa ilaha? Nga diin isip usa kita ka pamilya sa Dios. Andam bata nga motabang financially, andam bata motabang spiritually, emotionally. Unsa may dapat ato nga matabang? Ato silang kumustahon. Mao ni siya ang dapat nga nindot nga batasan sa mga Kristohanon. Mao ni siya ang tinuod nga serbisyo sa Ginoo, ang kaayuhan sa uban. Dili tungod kay serbisyo para lamang sa atong kaugalingon. Basta nindot ko kahimtang mauna ni siya. So wa ta nagunahuna sa uban. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan lumalabay lamang. Apan nindot kayo kung kani nga kinabuhi magamit para malipay ang Dios ug malipay ang uban niini nga kinabuhi. Nga diin mo biya kita niining kalibutan. Nindot kayo nga diin ang Dios makadungog. Nindot kayo nga kita makadungog sa isulti sa Ginoo nga well done, good and faithful servant. Kitang tanan is mobiya sa kalibutan. Hinaot nga niini nga mensahe nga ato nadungog karon sa libro sa Roma. Sige sulti sa pulong sa Dios nga diin hunahuna pod ang imong isig ka magtotoo. Kumustaha sila? O sa imong kaugalingon, dapat magbantay pod ka kung unsa ang imong gituohan. Basin karon nagtuo ka nga luwas ka pero actually dili di ay. So ato siyang i-evaluate. Tinuod ba na siya nga ang atong gituohan karon is ang Dios nga mao'y Ginoo manluluwas sa atong kinabuhi. Or basin nagtuo-tuo lang ta tungod kay nituo pod ang uban, o di ba ka nisunod lang ta tungod kay nituo ang atong pamilya, o di ba ka tan-aw nimo or feel nimo luwas ka tungod kay luwas ang imong ginikanan, o di ba ka luwas ka tungod kay luwas ang imong igsoon. Dili ngon ani ang kaluwasan is individual. Ug hinaot nga din atong i-evaluate ang atong kaugalingon nga diin sa bersikulo 25 hangtod sa 27. Daygon nato ang Dios kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo sumala sa maayong balita nga akong giwali nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dugayng panahon. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Niini nga bersikulo 25 hangtod sa 27. Mao kini siya ang pagkinabuhi kung unsa ang imong gituohan. So maingon ta nga pastor dili ko mosultik tungod kay mahadlo ko nga diin ang uban na noon mapalayo sa Ginoo. Sa bersikulo 25 hangtod sa 27, mao ni siya ang nagpamata sa matag usa sa atoa nga kinahanglan jud ta nga mosulti. Kinahanglan ta mosulti sa kamatuoran nga diin atong nasabtan. Ang tinaguang mensahe sa Dios ni diin gibutyag diri kanato nga di nakabaton kita sa kaluwasan. Ug kini pud ato pong ipasig-ambit ngadto sa uban nga makabaton sila sa kaluwasan. Ug daygon nato kanunay ang Dios sa atong kinabuhi. Hinaot niini nga mensahe nga atong nadungog karon. Kini ang kinalasan nga mensahe sa libro sa Roma. And then this is practical, especially sa atong kinabuhi. Nga din magbantay kita sa atong pagkristohanon. Magbantay kita kung unsa ang atong nadungog sa uban,
Magbantay kita kung unsa pod ang atong isulti sa uban. And then kinahanglan nga mosulti kita sa atong gituohan. Pangupat nga diin kinahanglan nga motabang kita ngadto sa atong isig ka magtotoo kung unsa may dapat nato nga matabang sa ilaha. Ato silang kumustahon bisan pa niini nga pandemic, kumusta naman sila? Naglisod ba sila? Ato silang kumustahon regarding sa ilang nga kahimtang. Tungod kay mao ni siya ang tinuod nga batasan sa mga Kristohanon nga kabahin sa pamilya sa Dios. Ikaw kabahin ka sa pamilya sa Dios, ako kabahin ko sa pamilya sa Dios. Ang atong mabuhat diri is magtinabangay kita nga din ato mapalig-on ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Karon as a challenge sa matag usa, pagunahuna og usa ka tawo niining nga panahona or niining usa ka semana. Pagunahuna sa usa lamang ka tawo nga din igsuon nimo sa pagtuo. Kabahin sa pamilya sa Dios. Pagunahuna kung kinsa siya, kumustaha siya? And then unsa may matabang nimo niya? Tabangi siya. It could be financial, it could be spiritual, it could be emotional nga kinahanglan siya nga naa siya kasultihan sa tanan. Duula siya. Tabang sa Ginoo, tabangi siya. Tungod kay mao ni siya ang tinuod nga batasan sa tinuod nga Kristohanon. Importante ba ang atong gituohan? Yes, importante kung unsa ang atong gituohan. Kay mahisusama kita kung kinsa ta mahitungod sa atong gituohan. Magampo kita. Ginoon Dios na ini nga panahon, salamat sa imong mensahe nga among nadungog karon. Salamat Ginoo nga diin imong gipamata ang matag-os sa among hunahuna, nga diin kinahanglan Ginoo nga diin among kumustahon ang among isig ka magtotoo. Dili tungod kay nindot na kay mikahimtang nga diin may magunahuna sa ilaha, kun dili amo silang kumustahon tungod kay mao ni siya ang nindot nga batasan nga diin gusto nimo o Dios sa imong mga kaanakan. Isip kami usa lamang ka pamilya diha ning Kristo. O Dios tugote Ginoo ang matag-usa nga naa karon. If ever naa man sila mga problema, mga kalisod, struggle sa kinabuhi, Lord God, ako Ginoo nagaampo nga diin ikaw Ginoo maghatag kasulbaran sa tanan nilang kalisod Ginoo. Ikaw Ginoo mao'y maghatag og katumanan sa tanan nila Ginoo nga mga pag-ampo. Ginoo, niini nga panahon, salamat nga diin ikaw nagasulti sa matag-usa sa among kinabuhi regarding sa dapat kami nga diin mo extend og help financially, spiritually, emotionally, in all aspects Ginoo, nga din among matabangan ang among isig ka magtotoo ug among matabangan ang ubang tawo nga wala pa nakadungog sa mensahe. O Dios, ako Ginoo nagaampo nga din ibutang ang kainiton sa kasing-kasing sa imong makanakan karon, nga din kung naamay mga bugnaw sa pagpangalagad, tugoti o Dios nga din mobalik sila og duol sa imuha, nga din mobalik ang kainit sa pagpangalagad. O Dios, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Sa ngalan mo, Isus.